Nagkatawa ko sa mga tubag sa atong mga higalang mga sulpot nga kung diin nihatag tag pangutana, pero ang problema ang mga tubag sa atong mga higalang mga sulpot katawanan. Nganong tawag ining katawanan man na mga tubag pero wala matunong sa gitawag og pangutana. And gusto nako nga ipasabot ang ato ang gitawag og argumento nga at least kini atong mga higala nga mga sulpot may na lang kanang ilang tibagnol nga panabot sa balaang kasulatan, may na lang basin di ay og tagaan ni grasa sa pagtuon ning moong mga tawhana, basin na lang posible nga makonverter ni. And at the same time ilahang i-retract ang ilahang tawag ini nga stand concerning sa pagbaton o sa mga ributog mga larawan sa Ginoong Jesucristo ug sa mga santos. Nganong kini manggod ang atong isyu karon abot ributo kasi ram tagbalik-balik mo gud ana, halos kasagarang mga atake sa lang sikta. Mo na balik-balik ributo. Nya pagkahuman ang pinakapaborito nilang ginagamit Exodus chapter 20 verse 3 to 5. And pagkahuman mingon din sila nga makasabot ana sama to kang kuan ba kang Pastoy Puentes ba di ba? Nga di mo kasabot ana kay gyud na anything. Actually tama bitaw nga anything ang gisulti bisag unsa, provided nga naay tawag ining formula nga mahimo siyang Dios. Unsa may formula niya nga mahimo siyang Dios katubang pagyukbo, katubang pagsilbi? No. Ang formula nga mahimo siyang Dios kung ilisan nimo ang tinuod nga Dios. Manang sa Exodus chapter 20 verse 3, klaro biyan na kayo. Nga ningon ang Ginoo nga atong Dios nga ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas nako. Unsa man sitwasyon ana nga panahon ngano nakasulti man ang Ginoong Dios ana. Kini nga atong mga nagpakaron ingnon o nagmamarunong nga mga sulpot, ang sitwasyon ana mga pot kamo ano lang hitabua nga diin si Moises naa sa bukid sa Sinai sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi. And at the same time ang mga Israelita naa sa silong sa bukid sa Sinai. Nag-ila sila og laing Dios og kadto nga Dios mao to ang ribultos baka. Exodus chapter 32 verse 1 to 5. So kung ato ang tan-awon, kung ato ang sabtog pagmaayo, ang Dios naghatag og pahimugat nga wala nay laing Dios gawas niya. Di ba? Exodus chapter 20 verse 3. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagpagawas kaninyo gikan sa Ehipto. Unya pagkahuman niya ayaw pagbaton og laing Dios gawas nako. Kaya walay dapat laing ilhon nga Dios gawas lamang niya. So ang sumpay sa verse 4 na connection na sa verse 3. Ayaw paghimog mga ribulto or ayaw kamo paghimog Diyos o mga larawan. Sa bisan unsang dagway. Ngano mam tungod kay kung maghimo kag larawan, maghimo ag ribulto nga diin imong ilisan ang Dios, imo tong ipuli ang ribulto. O tama nang tawag ining giunahuna ninyo ug mauna ang nahitabo. No di man na mo yung nahitabo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay again ako ginang balik-balikon para at least mahumok ni mga tibagnol nga panghuna-huna ning atong mga higalang mga sulpot. Nga kanunay ginatudlo simbahan Katoliko, now this is the Catholic faith, we worship one God. Pami mo ingon nga we worship many gods. Kay para pagbaton og ribulto among giilisan ang Ginoo nga atong Dios. No. Mali. So ingon pa niya ang gidili ko no ang paghimo mga Dios. Nganong nahitabo man ng Dios na? Kay giilan nimo nga Dios. Imong giilisan ang tinuod nga Dios. May bato sa verse 5 ningon ang Ginoong Dios. Diba? Basahan ninyo na verse 5. Kay ako ang Dios nga abughuan. Ano mga bugho man siya? Kay giilisan nimo ang Dios sa ribulto. Mo man ay punto. So buti pasabot ang Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Gidili din na kadtong mga ribulto sa mga Dios. Bisag unsa basta ilhon nimo na nga imong Dios. Diyos gud na. Pero again, ang simbahan Katolika way pagtuo, way pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang mga ribulto amo ang Dios. Ngano man kay ang simbahan Katoliko classified as monotheistic religion. So buti pasabot pa itong monotheistic nag-ila lamang og usa ka Dios. Dili daghang mga Dios. So kung mingon ning atong mga higal na mga sumpat nga Katoliko daghang sila mga Dios, damgo na nila. Damgo o klaro nga pagpamakak o pagpamutbot monotheistic na ganino nya pagkaman mag-ilan ino daghang mga Diyos. Dili mo pasar sa saktong kaning panghuna-huna mga sir ug
mga ma'am. Number 2, kanang ingon na pagyukbo og tawag ning pagsilbi mo na ang pagsilbi action ba kumbaga na kung din unsang imong pagtuo sa maong gitawag og kining maong ribulto nga giilis nimo sa Ginoong Dios. So buti pasabot mahimo lang nga madyos-dyos ang usa ka butang kung magyukbo og magsilbi ka kung imong giilisan ang tinuod nga Dios. Ngano man kay ang simpleng pagyukbo, pag-ampo mag-aplubang sa ribulto, pagprosesyon sa mga ribulto, dili man na mooy basis nga Diyos-Diyos na ngano man kay ang mga Israelita kaniadto nga mas maoy nakalabaw, mas labaw nakasabot sa tawag ining sugo, nagprosesyon sa ribulto. Giunahan pang David, unahan pang tawag ining Solomon, di ba? Nagprosesyon sa ribulto. Ikaduha, sa ilang templo naa sila ribulto. O nya mando sa mga Israelita pag mag-ampong magsimba, mag-atubang sa templo sa Jerusalem o ang templo sa Jerusalem ang pinaka-main altar na ay mga ribulto. So ang pagyukbo, ang tawag ini pag-ampo mag-atubang sa ribulto, dili na basis nga Diyos na mahimo lang ng Diyos again kung giilani mo na nga imong Diyos. Again ha, kining ato ang mga amigo nga mga sulpot nga mga tibagnol kaayo og kanibitang tawag ini nga panabot. Again, mahimong Diyos ang usa ka butang kung nag-ila ka ng butanga or nag-ila ka ng tawhana nga imong Diyos. Kung wala gani ka nag-ila ana, buti pasabot dili na siya matawag nga Diyos. So karon balik ta sa tawag ini nga ato ang argumento nga taba nga wala kanang gingon sa Exodus chapter 20 may labot ang ribulto sa mga santos na ngano nga may labot ang mga ribulto sa mga santos sa hinungdan kay ang mga santos wala to ilang Dios. Ang ilang mga ribulto, wala to ilang Diyos. Munang dili apil sa Exodus chapter 20, verse 3 to 5. Samot na ang Ginoong Kristo. Na naman kasi Ginoong Kristo, tinuod man to nga Diyos. So ang iyang ribulto na sa tinuod nga Diyos. Napay binangag og kanang tinibagnol nga kanibitong panabot sa mga sulpot. Dili ba ang pagka-Diyos dapat dili unang-unaon sama sa gitawag ribulto? Tama man na. Og bituo man mi ana, og wapod mi naguna-huna, wa pay pagtuon ng simbahan Katoliko. Nga ang pagka-Dios among gipakasama sa mga ribulto, no. Ngano man kay ang pagka-Dios dili na pwede mahiktan sa usa ka gitawag og butang. Ngano man Dios gud na, di ba? Pero ngano namin may mga ribulto tungod kay representasyon kana una sa presensya sa Dios. Mabito kami mga Katoliko, pag muagi mi og simbahan, manguros mi kay nagtimaan ka na sa presensya sa Dios nga naa ni anang maong lugar. Dili man mi pareha sa inyong mga tawag anang mga pundok nga kanang inyong mga kapilya, kanang inyong mga simbahanan, way mga puro lang kurtina, puro lang bungbong, nya pagkahuman pulpito ra poy naa dito sa tubangan. Usa na podium lang poy naa sa atubangan, magsimba mo, magatubang mo sa agtang sa inyong pastoy. Butangan nagtulog ka sa akong kopras, desportahan maalaan nagbudigas kopras, di ka maka-feel din na nga na-presensya sa Ginoong Diyos. Kanang mga kapilya sa mga sulpot, dili ka maka-feel din na na-presensya sa Ginoong Diyos din na nga naman, hinimo lang magtao. Gawas nga hinimo og tao, di gyud ka makakita nga naay mga timaan, mga simbolo nga nagapunting sa Ginoong Diyos. Unlike sa simbahan Katoliko, na kayo makita nga mga timaan, especially ang imahin sa iyang anak nga nahimong tao, imahen sa iyang gipili sa tanang mga babae ng kalibutan na siya lang ang gipili, imahen sa mahal nga Birheng Maria, imahen sa iyang mga higala, imahen sa mga santos. So buti pasabot makita nato nga kining mao mga tawhana ang pagkasantos, ang kining pagkapili sa mahal nga Birheng Maria o sa Ginoong Kristo mismo nga tinuod nga Dios o tinuod nga tao, nagapunting ka na sa kahalangdon sa Dios. So buti pasabot kung mosulod sa simbahan, wala to gitandi ang pagka-Diyos sa mga ribulto, kundi pagsunod to simbahan ato ang masinati ang presensya sa makagagahom nga Diyos nga naman kay kanang balaya iya ng balay. So kanang mga inyong mga kapilya-kapilya ninyo dili na balay sa Ginoo, balay man na siyang pastoy. Muna puro ra mo concert na sa tumbling-tumbling, yan na pa mo entertainment sa Ginoo ko puri gaba. So unta makasabot niya at least sa ko ang tawag ining pangandoy nga unta ka ng inyong tibagnol nga panabot og panguna-una unta mahumok na ngano man kay dugay kay mapasabton kapila na mo tawag ining gipasabot di lagi na lagi wala lagi labot ang mga imahen sa mga santos di ba iminyo magiyukbuan ang pagyukbo og ang pagsilbi dili na mo isa lang mo na basis no ang pinaka main basis nga tawag anang
mahimong Diyos kung magyukbo ka, magsilbi ka, nya giilisan nimo ang Ginoong Dios. Diha ka mahimo nga ma-Diyos. Pero pag absent gan ina, buti pasabot dili na Diyos ng maong mga butanga. So buti pasabot kini nga tong mga amigo nga mga sulpot, gitudluan sila mga pastoy nga magdamgo. Gitudluan sila sa ilang mga pastoy nga imagination lang puros ba? Wala sa realidad ang tama nga mga pagtulunan. Nya pasensya mo kaayo, wala kay ko, di ko maka-live sa pagkakaron sa hinungdan nga ato ang gitipid ang atong oras katong free nato sa kuan. Ato ko ginahalang ko magpaabot og 31 kay para ma-replenish na pud ang another 20 hours nga free sa ato ang StreamYard. Hopefully mag-ampot ang magatigom-tigom ta kaya para at least ato ang ma-retrieve na pod ang ato ang kuan, ang ato ang account kung baga. And yun, kung ma-retrieve na nato, so adlaw buntag og tawag ining gabi ang ato ang gitawag og program. And possible tomorrow na ate 30 minutes kay ang nabilin na lang sa kuha is 3 hours na lang So 30 minutes para maka-sustain ko pag abot dito sa kining 31. So okay, so hopefully nga to mga igsoon mga Katoliko unta malig-on. Okay, actually sa tinud lang ang mong kilabot na mga sulpot. So unta malig-on ta sa itong pagtuong Katoliko, ato ang tindugan ng atong pagtuong Katoliko og maningkamot na nga makalakutay ta sa itong pagtuong Katoliko. Okay, pag muhawa ta pagka-Katoliko, mga sir ug mga ma'am, kalaban ta sa Dios ug di ta makabaton og kaluwasan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.